Bohol. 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 Niya na pod ko aron maghatag og lingaw sa inyong adlaw. What's up? So we're back again with another video. So for today's video, may mag-challenge na sa me. Ang among buhaton nga challenge kay Whisper Challenge. So by color ni siya ang puti kay Di maklaro. kuan adara kani. Kana. Di maklaro yung table. So ang puti, kaning puti kay category 1. So ang nasa category 1 kay Place. mga places Mga lugar. sa Cebu. Sa Cebu, places sa Cebu. Ang round 2, category 2, Fruits. mga fruits o gulay nga Bisaya. Then, ang category 3, ang round 3 kay kanang kuan, kanang lawom nga mga Bisaya. Ang kuan di ay mag-headset niya. Kubriwan mi, wala na itong headset nga dako. Kanila akong among gamiton. Pero ang Gusto man siya, guys. pero ang among baba kay kanang Hinay walay na. words nga mo Gawas. among rang palihukon ang among bata. So by the way, naaday siya prize. Then ang makadaog sa tanan nga round kay naay kanang 500 pesos. Pero kung di... Kanya, if dili gani makadaog, if kinsa Sa mga rounds. o mukaon og sili. So ang winner 500 pesos, ang loser tulo ka sili. So without further ado, let's get started. Bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh! 1, 2, 3, start! Ano ka daw? Tuburan. Easy. Check. 1-0. So, nag-timer day me og 20 seconds. 1, 2, 3, start! Gigigig. Kuslob! Oo. 1, 1. Next. Start! Tara sa rin mo ba? Toledo. Ako! Pila na kayo mo score? 2, 1. 2-1? Tuloy mo, anak ko. 1, 2, 3, go! Asturias. Yata? Dili. Asturias? Mali, hapit ah. Balik. Asturias. Oh, sige. 1, 2, 3, start. Carmen. Carmen. Sige na, Ti. Sige. Pila naman eh? 3-2. 1, 2, 3, start. Sambulwan? Asa, Ti? Balik. Sambulwan! Sambutan? Basta? Stop na! Asa daw? Tiger. Paanda. Sambuan. Sanbuan? Sambuan. 1, 2, 3, start. Ha? Balamban? 4 or 2? Ah, dili. 1, 2, 3, start. Ha, talangit. Sa? Talagit. Lapit na. Dalangit. Alik. Mana? Masa date? Dalagit. Ay, day dalagit. So, 4, 2. 1, 2, 3, start. Magkarusan. Take. Day time mo. Ginatilan. Sa round 1, pila akong score? 4. 5. So, sa round 1, 5 ang akong score. Iya ha kay? 2. Okay. Timan din na ha. Si Sige, arya na ta sa yellow. round 2. Nga, ang kategory ani kay mga gulay or prutas. Matutik.
1, 2, 3, Tarong nga. start! Tarong ba? Lubi. Pagtarong sa rin, oo. Lubi. 1-0. Start! Pichay! It's really hurts. 1-1. 1-1. 1, 2, 3, start! Talong. Kangkong. Pila na? 2-1. Oh! 1, 2, 3, start! Batong. Mm. Batong? Pila na? 2-2. Toto? Okra. Start! Ha? Avocado? Sakto? Magsa balik ka? Ah, kamote. Sige ba? Magsa balik ka? Ah, kamunggay. Na, wala na akong dahil kuhan. Nakama sa 20. 3-3. Ano na yan? 1, 2, 3, go! Lapi. Ay. Fruit ka dyan. Tambis. Pila na? 3-3? 3-4? 4-3. 4 ko. Okay, kami nagmuna. Ay, ako. Please start! Talong. Kaisi? 1, 2, 3, start! Tarusan? Saging. Saging gani. Usap niya ako ngayon. 5-4? 1, 2, 3, start! Kalmito. Kalmito. Di na yan. Kalmito. Asa? Kalmito. Ha? Kalmito? Tas, unsa man natin? Unsa may bantay din na fruits na? Fruits na ay? Time na? Oh. Unsa? Kay Mito. Unsa din na kalmito? Kalmito. Dili na parehas? Kay na na hindi na kan. Bantay guys, sir siya Is there? Uso pa ginisiya eh. Kalmito. Ayun. So, ang round 2 kay 4 si Nicole, 5 ko. So, ang partial na mga score day, pila man? Kuon, na 10 mga imo score. da yung 6 ako. Sige. Ito round 1. 10 imo na 6 ako. Bawi, uy, bawi. Lagi. 10 mo niya, 6 iya. Sige. Sige, sige. So, round 3 kay katong mga laom nga mga Bisaya words. Batso-batsupi. Topic. Start! Baaltis? Amida! Baaltik. Baaltin? Aha. Balastik. Dili, ay, layuan, liway! Wah, time. Pila. Bahandi. Ay, bahante. Lo, marag lisod-lisod din na, marag lisod-lisod din na. 1, 2, 3, start! Taro, asan? Sakto gani. Asa? Tanong? Bukhaman ko niwa ba? Kaayo? Papay tayo. Pag... Daghandong? Tingog na. 3, start! Kuya Goy. Kuya Goy. Kaya naman na lang yun, naghangin ba? Kulukoy. Unsa dai tay? Huyo-huy. Kaliso na yung huyuhoy ti. Start! Ambularyo. Unsa? Sige ba? Amboy toy. Wala na ko. Alimbuyog. Dili. Alimbuyog. Alimbuyoy. Sakto ko alim. Alim,
yun. Ay, alim yun. Alimburoy. Albularyo. Alimbuyog. 2, 3, start. Tugma. Tanawa ba? Tugma. Lagi. Tugba. Tula. Pero to. Tugma! Tugma! 1, 2, 3, start. Matinabangon. Mona. Sakto? Mama, ako. Start. Tanong lagi ka na. Ano ay ginuma ba? Gibunog. 1, 2, 3, start. Taro ba? Kahidlaw. Kaya na. 3. Sa karon nga round. 2, 1. Kasi ito ako. 2, 3, Start. Kalipay. Ha? Taas na gud na gud. Kalipatakan. Ano ba? Ano ba? Kalimpatakan. Darang. Kalimpatakan. Alim patakan. Ay. Alim patakan. So, ang total score na mo sa tanan round kay 12 ya 7. So, naday tay bonus round. So, diri ang kanang bonus round, ang bonus points na mo kay i-add na mo sa amo ang score. Then, diha na makita og kinsa ang makadaog sa 500 ug makakaun og sili. So nami ko yung dirilain sila mo ay usa ra ka word ang ilahang isulti. Oh no, 5 ka word ang isulti pero usa ra ka tawo, then kaming duha maglumbaanay mi og tag-an og unsa to nga word. Pero usa ra man among earphones kaya amo lang itabo ang among tabunan Si Ami among kaniya. dunggan. Tabunan na mo among dunggan, then kanang sila kay dili lang gihapon nila i-pronounce ang word. Bohol. Bohol. Bohol, bohol. Bulbul. Bohol, bohol. Bulbul. Nakisiya. Nakisiya. Unsa? Bol, bol. Unsa na mo? Bol, bol. Sige, so kita. Nicole. Nicole, lakay 1 ha sa bonus round. 1, 2, 3, go. Ha? Ika. Buwan nga bulinaw. Buwan nga bulinaw. Sige, balikan. Buwad ka na butika. Buwad ka butika. Sakto mas butika. Nga butika. Tamo na yung Buwang na Tamo na yung Ala, sige, Ada, ada, ada. Buwan na butika. Gagawin ka lang. Una ka niya. Buwan. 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 Buwang. Buwang. Mali, tanan word din. Buwan na buwag na Iya. na butika. Sakto na butika. Buwag na mo niya. 1, 2, 3, go. Ha? Wa kayo yan. Tahu nga, sarjuan na bu. Sige na. 1, 2, 3, go. Ha? Ayaw na pagbra. Wala ko na usap na. Ayaw na pag. Ayaw na pag-plug. Ayaw na pag-plug. Ayaw na pag. Ayaw na pag. Plug. Salat, salat, plug. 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 Plug.
tanaw ya. Ano na ba? Ay! Hadaw ko. Ayaw ko. Ayaw ko. Hadaw ko. Hadaw ko? Hadaw ka? Hadaw. Hadaw ko. Hagdi ko. Hagdi ko. Ay, mahirap. Ilaw ka. Ilaw ko. Ano yan? Ha? Hadaw. Hadaw haw. Hadaw haw. Ano? Ano sabi ko? Hadaw ko. Hadaw ko. Hagaw. Sakto. Kapit na. Hakaw. Hagaw mo. Hagaw ko. Lakaw ko. Lakaw mo. Lakaw ko. Sakto ang ha. Ya, ang gaw. Saktong gaw. Hang. Uy, inom ko niya. Ay, di mo. 3, go. Kalibangon ko. Oh, magiging Kalibangon ka. So, ang winner kay si Krisha. Dapat siya 500 pero ihatag na ako. So, ang winner kay si ako. Ako. Then, ang pildi kay si Nicole. 1, ay, sa Inananon. 1, 2, 3, go. Gano'n na? Oh, raba ba? Ih, kahagiatan. Eh, makita gina. Hag. Ah! Hag, day. Eh, makita, sakit. Eh, makita sa tanan. Eh, lapya, ayaw, sakit ng tubig. Shit. Ha? Ah! Dapat! So, that's the end of our video. Hope you enjoy it. Hope you give a thumbs up. Don't forget to subscribe and click that notification bell for more upcoming videos. Again, this is Krisha Marie saying, "Why sira ay maghinigugma ay." See you in my next video. Bye!